Hello, good morning. Ata karon bisita ta diri ni Papa karon kay medyo mingaw na pod. Dugay na ko kaduaw sa ako ang Papa. O si kinsa tong nakaila kang Silvestre de la Torre diha sa Ilubang Gabol sa iyang mga kaparintihan, sa iyang mga pagmangkon diha pag-ugawan. Na si Silvestre. So like mo o comment kay Papa. So gikan ta dinhi ni Papa karon moadto ta dito sa kuan mga ayo tag rambutan, dagan kay bunga iyang rambutan to hinsaka ko gisugo ko sa akong asawa kay nangala man sugo daw sa bata nga nangala man di ngayo miog kanang rambutan daghan kay og bunga so nanguha mi. So guys kita ninyo nga nagsaka gid mi. Wan dito, diretso na lang po mi og farm dito sa Manukan. Daghan kayo ang mga manok nga kung giyatiman. So daghan kay ni para sa istagpon. Umaabot nga labanan diri sa WPC. WPC 4. So guys, sa kanunay naatak kanunay sa ato ang mga trabaho. Mao na mo ang mga ista guys nga na sa Picas Pure na dinhi dapit mga kuha na siya. Guys taghan na dagko na 3.5 months na siya. So mao lang to guys. So maayong buntag ninyong tanan. Sa kanunay paudayon ta diha sa ato ang pagatiman sa ato ang mga pananom ug sa atong mga kayupan. So mao lang to. God bless and good morning sa tanan nga nagtan-aw sa akong video. Maayong adlaw kaninyong tanan.